Tulo ka mga kanhi miyembro sa Highway Patrol Group Central Visayas kasuhan sa pagpatay ni Attorney Noel Archival. Si Edwin Castaneda sa report. Mga kanhi membro sa Highway Patrol Group Central Visayas ang pasakaan og kasong murder kalabot sa pagpatay kang Attorney Noel Archival niadtong Pebrero ning tuiga. Sa gipagawas nga desisyon ni Acting Provincial Prosecutor James Rodrigo Tagaan kagahapon, matod niini nga nakakita kini og igong ebidensya aron pasakaag kasong multiple murder ug frustrated murder la Senior Superintendent Romualdo Iglesia, Senior Inspector Joselito Lerion ug PO1 Alex Bacan. Base sa nakuhang ebidensya sa NBI Central Visayas, nga gigamit sa pagbanhig patay kang Archival ug sa duha ka mga kauban niini mao ang mga armas nga government issue alang sa military ug sa PNP. Ang mga plate number sa sakyanan ng Strada ug Vios dili sad original. Duna sa nakit ang gunpowder nitrates ug mga kabhang sa automatic rifle sud sa red nga Toyota Vios. Giatagan sa gibugaton nga testimonya ni Paulo Cortez ang naginusarang survivor sa ambush. Nakitaan sab sa CCTV footage ang parehong sakyanan nga nakitaan ato sa pag-ambush sud sa HPG 7 impounding area. Doon na sa logbook entries nga nagpakita nga ang red Vios gikuha hapit 4 ka oras sa wa pa mahitabo ang pagbanhig patay kang Archival ni atong Pebrero 18 ning tuiga. Matod sa igsuon ni Archival nga si Cebu City Councilor Nestor Archival Sr. nga nalipay ang iyang pamilya sa rekomendasyon sa Provincial Prosecutor's Office. Kini si Edwin Joseph Castaneda alang sa Sunstar, Pilipinas.